As we gather, may your Spirit work within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa kanin. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, malikay sadta sa mga kalamidad nga mga peligro ug mahusay kining panagbangi sa atong mga world leaders, labi na ning nanagubat nga mga leaders. Ato sang iampo padayon o pasalamatan ang Ginoo sa atong mga benefactors and donors nga siging tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit sa atong mga slots. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, pun-a ang among mga kasing-kasing sa gugma sa imong kahingpitan. Dugangi ang among pagtuo ug sa imong way puas nga pag-amuma. Bantay ang tanang maayo nga imong gihatag kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korento. Wala untay maglimbong sa iyang kaugalingon. Kung maghuna-huna ang usa kaninyo nga maalamon siya, sumala sa sukdanan sa kalibutan, kinahanglan nga magpakabuang siya aron mahimo gayud siyang maalamon. Kay ang giisip ni ining kalibutana nga kaalam, binuang alang sa Dios. Kay sumala sa gingon sa kasulatan, libugon sa Dios ang mga maalamon, pinaagi ra usab sa ilang kaalam. Ug laing bahin sa kasulatan nag-ingon, nasayod ang Ginoo nga walay kapuslanan ang una-una sa mga maalamon. Busa dili angay nga ipasigarbo ang mga butang nga mahimo sa tao. Sapagkat tinuod, kamo ang tag-iya sa tanang butang. Si Pablo, si Apollo, ug si Pedro, ingon man kining kalibutana, ug ang kinabuhi, ug ang kamatayon, ang karon ug ang umaabot, inyo kining tanan, ug kamo iya ni Kristo ug si Kristo iya sa Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapunuan
Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, ang kalibutan ug sila nga nagpuyo niini. Kaya kining gitukod ibabaw sa kadagatan, ug iya kining gibuhat ibabaw sa kasubaan. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, kinsay makatungas sa bukid sa Ginoo, o kinsay makabarog sa iyang balaang dapit. Siya kansang mga kamot walay mga sala, kansang kasing-kasing malinis. Siya nga wala magtinguhan sa mga butang nga makawan. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno, makadawat siya og panalangin gikan sa Ginoo, ug ganti gikan sa Dios nga iyang manluluwas. Mao kini ang kaliwat nga nangita kaniya, nga nangita sa naong sa Dios ni Jacob. Sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno. Hallelujah, hallelujah. Wikain mo, nakikinig ako sa iyong mga salita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Usa ka adlaw ni ana nagtindog si Hesus sa daplin sa lanaw sa Genesaret, samtang nagilugay ang mga tao pagduol kaniya aron pagpamati sa pulong sa Dios. Didto sa lapyahan nakita niya ang duha ka sakayan nga gibiyaan sa mga mangingisda, kay nagwaswas man sila sa ilang mga pukot. Milungan si Jesus sa usa niining sakayan nga iya ni Simon, o gihangyo niya si Simon sa pagtulod niini og jutay ngadto sa tubig. Unya milingkod si Jesus sa sakayan o gitudluan niya ang mga tao. Sa nakahuman na siya sulti, giingna niya si Simon, "Palawod kamo og itaktak ang inyong mga pukot aron makakuha kamo." Si Simon mitubag, "Magtutudlo, naghago kami sa tibuok gabii ug wala kami nakuha, apan kay nagsugo ka man akong itaktak ang mga pukot." Ilang gitaktak ang mga pukot ug hilabihan kadaghang isda ang ilang nakuha nga tungod niini ang ilang mga pukot hapit na magisi. Busa gikamay nila ang ilang mga kauban didto sa laing sakayan aron moduol og motabang kanila. Nanuol
ang ilang mga kauban og ilang gipuno pag-ayo sa isda ang duha ka sakayan nga tungod niini hapit na sila malunod. Pagkakita ni Simon Pedro sa nahitabo, miluhod siya sa atubangan ni Hesus ug miingon, "Palayo kanako, Ginoo, kay makasasala ako." Natingala siya ug ang iyang mga kauban sa kadaghan sa isda nga ilang nakuha. Natingala usab sila si Santiago ug si Juan, ang mga anak ni Zebedeo. Unya mingon si Jesus kang Simon, "Ayaw kahadlok, sukad karon managat ka na og mga tao." Ug gidahik nila ang mga sakayan ug gibiyaan ang tanan ug misunod sila kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Ang tanan nga atong gibuhat dinhis kalibutan nagsintro gyud sa kaayuhan sa atong kinabuhi. Sakto ba ko? Bisag kung sa imong buhaton, manguyab ka para sa imong kaayuhan, magminyo ka para sa kaayuhan, mag-exercise ka para sa kaayuhan, muiskwela ka para sa kaayuhan, mukaon ka para maayo imong lawas, matug ka para sa kaayuhan, mangiskis ka sa kilay para munindot imong naong og jutay, pakulor ka sa buhok, ana. Hasta gani mangaway ka sa imong silingan para na sa imong kaayuhan, sa imong hunahuna ba? Nya imo pagyong patyon ang imong isig katao kay self-defense para gyapos kaayuhan. Himutag mga technology, advancement sa technology para sa kaayuhan. Himutag mga nuclear weapons for mass destruction para gyapon sa kaayuhan ang naa sa hunahuna. Pero kining atong mga plano para sa kaayuhan matud pas unang pagbasa, kung tawhanon nga kaalam ang atong basihan, sa may mahitabo, malibog ta, maglibog na ta sa atong kaugalingong kaalam. Ako galibog bitaw ko. Kahibaw man ang mga doctors nga kanang mga chemicals nga naa diha sa atong pagkaon ug ilimnon, labi na ng mga processed foods, peligro sa atong lawas kay naa kununay kanser. Ikaw mo? Pero nganong gasigi pa man na hangtod karon. Nya kini hinuong way siguro nga virus sa COVID nga di na to hapit makita. Gisigihan man gitag pressure nga magsigi gitag tap-tap, sige gyud alcohol nga di man unta makita. Kanang mga processed foods perti namang daghana ng pruiba o mga imnonon nganong wa man nakuhaa sa atong market. Ilingi ay mong tupad. Inangano bitaw tuod no? Maglibog lagi ta. Hadlok ta mga matay. Hadlok mga ditag climate change kuno nga di man gyapon na makita. Pero naghimo tag mga nuclear weapons purti na nang daghana giihap gina nilag maayo. Amerika, China, Russia tagpila ng ilang mga nuclear weapons na kung mubuto ng mga butanga kay adto maginas pagbuto ang malagila ng kadagko nila $1 billion ang ilang gasto ana di na nila pabuton unya mubuto na tanan hurot man kita nya nganong wa man na kuhaa nga makapatay man as tao nya kana hinong pagputol og kahoy nga ni-encroach sa atong highway dili putlon kay madaot ang atong ecology nya mga matay kuno ta. Unya siging bangga ang mga motor diha og uban nangamatay na wa lang gyapon putla o kinsay in charge ana hazard man na gidili man gani ang pagparking anang mga national highway kay kuno unsa na obstruction nya hazard sa mga motorista unya dili putlon ang mga kahoy nga dagko kay punuan nga naa nasud tag 2 meters na gani ang encroachment sa national highway galibog na ko ana. Gawa mo maglibog.
Unya to ahinoy mga subdivisions nga gi-open, tagpila ka punuan sa mangga, punuan sa akasya, punuan gipangmutol, way kon hurot gyud ilisan dayog building, dito makadaot sa ecology. Ambot lang. Ako basta ako galibog nako. Mao na niingon ang unang pagbasa, kung gusto ganitang mahimong tinuod nga maalamon dinhis kalibutan, kinahanglang magpakabuang ta. Kinahanglan tang mabuang aron ta mahimong maalamon. Unsay pasabot ni San Pablo niini? Kanang gitawag sa kalibutan nga binuang, apan gisulti sa Ginoo, bunga sa kaalam sa Ginoo, mao nay atong sundon. Nya kung sundo na nato, mahimog yung nindot ang atong kinabuhi, maayo ang atong kinabuhi sa kalibutan. Bisan pag ang kalibutan moingon binuang mana. No, di ba? Ayaw kolore imong buhok, binuang mana. Timan ang gikolor nimo sa imong buhok, chemical baya na. Nya kanang imong mga buhok da baya na mga purses diha. Basin og naay musod unyang chemical ngadto, makanser ang imong lawas. Kanang moingon ang Ginoo wala gyoy inom pinaagi sa simbahan ba? Walay inom anang mga pills, wala anang mga ligation, kanang mga artificial contraceptives, kanang mga abortion, kuhaan na. Mingta binuang mana, ma-overpopulated man sa taana, suway kunog tuman, og tinuod bang ma-overpopulated ta? Suway ba? Mura na siya binuang. Kanang moingon ang Ginoo, higugmaa ang imong kaaway. Patay sa taana, binuang mana. Suway kunog higugma. Suwayan kuno nato nga maghigugma ay si Putin o si Zelensky. Ang atong mga political leaders na karon na nagsigig away, gasig pangita og paagi nga mahugno ang kadtong nakadaog. Nyag sila na sad maoy makadaog, kari na sang napildi mo'y mangitag paagi aron mahugno na sad ang ilang administrasyon. So ayan kuno nato nga mutuma na sila anang gitawag og love your enemies. Unsa kay mahitabo sa atong katilingban? Ambot lang, kamo. Una-una mag-uli sa maayong kabubuton ang Russia ug ang Ukraine, di na sila maggubat, magpasayloay na sila, nya magpaminaway sila sa usag-usa, maghigugmaay. Unsay mahitabo sa ilang nasod ug sa kalibutan? Maayo o dautan? Kibaw man daita. Pero nganong di man gid sila mag-uli, naglibog na ta nga sila manunta mo'y nagtan-aw sa welfare sa ilang nasod, sa ilang katawhan ug sa kalibutan. Kay mag-meeting manggay ng mga leaders para kunos kaayuhan sa kalibutan to combat aning global warming o climate change nga wa gani gid nay klaro. Tinuod ba na? Meeting manggay sila, nya kadihinong pinatyanay na ron nga dugay na kaayo, wa hinuon silang mag-uli. Tungod kay gisunod nato ang tawhanong kaalam. Kaning magsigi kog baligyag slat sa inyong paminaw, mamalit yun mong tanan, unsa man na, makaayo o makadaot? Kusog nga kay mo mutubang. Pero pangutan-on ta mo, namalit na mo. Sunod na lang pader. Kay amo pa maning ipalit og kaning kuan, coke, soft drinks, ana ipalit pa manina. Patay yung mo diya. Ay tayo di, mo pugsonoy. Pero makaayo ba yagin eh? Pasalamat ta kay as of yesterday na nagitay nahalin sa atong dopes nga 3,531 ka slots na. Pakpak. Uy, ang atong ugma na ra bata magsugod sa atong kuan, atong triduom para sa atong 9th anniversary isip parokya foundation anniversary. Nahalina na taog sa atong SBF MP, nahalina na taog 1,252 ka slots. Yes, dagana. Dali na mo palit diha kay kutob ra ba ni karong Lunes, 748 na lang ka slots ang nahibilin sa 2,000 slots. Para ni atong ipakaon naman. Lagi ipakaon kay manghatag man tagbugas niya. Compute na mo gahapon ug mahali ni tanan makapalit pagid tag
mga 10 tulo ka noodles ug 2 ka sardinas iparis nato sa 5 ka kilo nga bugas. Nindota no. So congrats sa namalit ha. Ambot namalit ba kaning namina oron siguro, pero congratulations in kabinuang man apader, sige naman lang kag slat diha. Yes, murag binuang way hunong slat, pero matag pamilya nga makadawat sa bugas, makaingong yun nga kaayuhan is among pamilya na maganiuban muhilak sa kalipay kay wa na gid mi bugas karon. Salamat in taon aning niabot ana makahilak ko pero murag binuang sige lang tagbaligya og slat. Nay uban mo anhi dinis atong simbahan nga ni donate sa dinhi sa atong mga slat sa una nga mo'y atong gigamit pag renovate aning simbahan. Iniganhi dinhi muto ang luha kay mo ingon hala pa dir kanindot sa simbahan. Kaapil gyud ko ani. Yes, kaapil gyud ka ani. Hinaot untang di pa ka mamatay aron mo apil pa ka sa uban pang mga slat. Di ba? Unsa man ni kadautan ning atong gihimo dinhi? Kayuhan og wapay na malit sige atong slat, mahitabo ka ding niya. Dili. Tanawa niya mahurot ning napamay 51,469 ka slat sa DOPS. Tanawag mahurot unya nig kahalin ambot kanusa ka ha. Nya mubarog na nang ato dihang kumbinto, social hall ana. Tanawa di ba kamong mga nipalit ani? Mutuo kina inyong luha magtan-aw hala paderno na ana man. Nya binuang din na. Binuang ngano gutang sige tag pamaligyag slat. Tan-awon tas kalibutan binuang, pero ang resulta aning binuang sa Ginoo tinuod na kaayuhan. Nya kamusang namalit ako gining isiguro ninyo makadawat gid mog daghang kaayuhan kay gisaad manas Ginoo. Matud pas tubag nato sa Salmo, nasaad sa Ginoo sa ingon sa Ginoo ang yuta ug ang iyang kapuno. Kamong nipalit dinhi punon sad mos Ginoo sa mga grasya kay iya manitanan. Matud pa ni San Pablo sa atong unang pagbasa, kamong tanan tag-iya mo sa tanan nga nias kalibutan, makita og dili makita, karon og ang umaabot hasta pagani ang kinabuhi og kamatayon inyo nang tanan. Pero kamong tanan iya sad mo ni Kristo og si Kristo iya sa Dios. Sa ato pa kitang tanan iya sa Dios, pero kita maka-enjoy ta sa tanan sa kalibutan kay gipiyal nis Ginoo nato munang duna patay ugma. Dili ta mga matay karon kay ang kinabuhi karon ug umaabot ato sad na. Sige, lingi ay mong tupad katapusang lingi. Ingna tan-aw nako nimo maugmaan pa gyud ka. Sige, ingna. Kay basig maghuna-huna siya karon ra siya kutob ingna ugma, murag maugmaan pa gyud na. Nya ingna sa tubagon sa gas imong tupad ba ikaw no murag wa nay siguro, murag tiwasono na ka. Pero di gyapon ta ka siguro kay ngano man kita man sad gyapoy tag-iya sa umaabot. Hatag nas Ginoo mo nang mingon din ta thanks be to God. Mo na inidayon natong katog mangadji ta, magampo ta, salamat Ginoo nga nahuman ang adlaw, natapos nako ang ako mga gibuhat karong adlaw, tuog dayon ka. Inigmata nimo ikabutag, uy Lord, bag-ong adlaw, salamat na sad kay lagi ang karon ug ang umaabot, ang makita ug dili makita gihatag nas Ginoo nato. Pero di ta malimot nga kinahanglang ikuyog nato ang Ginoo sa tanan atong gibuhat. Sama nila ni San Pedro ug mga kauban sa dihang gikuyog nila si Hesus ngadto sa ilang sakayan. Pag ingon Hesus itaktak ang pukot bisag murag binuang kay wa magisla kakuha tibok gabi pagtaktak nila kuyog ni Hesus ug sinunod ang isugo ni Hesus galisod na sila bira sa ilang mga isda nga nakuha. Murag binuang paras mga mananagat nga anhin ako itaktak ang pukot ni ining orasa. Pero kay si Kristo may gasunod, matud pa ni San Pedro, wa gyud mi kuha Lord, pero nagsulti man ka, itaktak nako ang pukot. Sigihan kag kulatas imong bana, purti na gyud nimong pakiluoy, muluhod pa ka wa gyud mausab. Nya gusto na nimong buwagan, nya niingon ang Ginoo ni pinaagi sa simbahan, for better or for worse, until death do us part. Ingka di lang gid nako buwagan Lord.
bahala muabot na gid ang kamatayon kay imo maning sugo. Ika may gasugo, di ko nibuwagan. Tanawa, human sa 40 ka tuig nga sigihan kag kulata, mausab gid na imong bana. Buotan na kay na. Din agani na muhikap nimo kay paralyzed naman siya. No? Nya ika na'y magsigig limpyo niya, magsigi na nag-ago, magsigi na nagpasalamat nimo, muagas pagid ang luha, magsigi na nagpangayog pasaylo nimo. Tistingi. Sige, manindog na ta. Mga igsoon, si Jesus nagmando kanato sa pagpanagat og mga tao, sinunod ang iyang kabubuton. Busa, masaligon kitang mudangop kaniya sa atong paginahanglan ug muingon, Ginoo, dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa atong Santo Papa Francisco ug sa atong Obispo si Palma nga pinaagi kanila ang katawhan madasig pagsunod sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga pangulo sa atong nasod muhatag sa kinasingkasing nga pag-alagad ngadto sa tanang katawhan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga mangingisda ug ang tanang nagtrabaho sa dagat makakuha og daghan ug mapanalipdan sa tanang mga katalagman, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton mudangop kang Kristo, uban ang paglaom ug mahinulsulong pagsalig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahumanunta sumala sa tumagi plano ug ipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pa ang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nangamatay, makig-uban na sa Ginoo hangtod sa kangturan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Dios, patalinghugi ang among mga gipangamuyo nganha kanimo, kay amo kining gituboy uban sa gugma og pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigon ikaw, Diyos sa tanan kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kini nga mong ihalan, ang panumilo nga abot sa yuta, ug ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanan. Daigo ng Diyos, daigo ng Diyos, daigo ng Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan.
O Ginoo, kining santos nga misa magadala unta nga ri kanamo sa imong panalangin ug maglalang dinhi kanamo sa iyang gisaad nga kaluwasan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay pinaagi sa imong hinigugmang anak, imong gitukod ang among banay sa katawhan. Pinaagi kaniya imo kaming giuli nganha sa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy. Busa matarong ang tanang mga binuhat mag-alagad kanimo, ang tanan mong mga tinubos magdaig kanimo, ug nga ang imong mga santos magpasidungog kanimo sa hiniusang kasing-kasing. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o giyuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan ining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana,
uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kadimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namu sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong harian, matuman ang imong pagod, dinhi sa yuta, maingon sa kalano namo sa matag-adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala ka namo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay, inuluwa-luwasa kami sa Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo mananging harian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana sa kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag.
Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. He is my friend, a man and yet a God. He is my friend, a servant yet a king, who stays with me every moment of my days, whose lamp a light to my feet, a guide to my path. Jesus, my friend, you are a friend to me. In sadness, joy, you stay so close to me. You poured your love, and now I know you more. Jesus, my Lord, my God, my friend. Mag-ampo kita. O Ginoo, gibag-o mo kami sa pan sa kinabuhi gikan sa imong lamesa. Maglig-on unta kanamo kining pagkaon diha sa imong gugma, aron mag-alagad kami kanimo dinhi sa among mga kaigsuonan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon, mao ang Dios non nga panalipod, divine protection. Nya mahitabo ra ni siya kung sundon gid nato kanunay si Kristo ug ikuyog nato siya kanunay sa atong mga buluhaton, mga plano ug buluhaton sa kinabuhi. So salamat sa nagsunod ni Kristo nga namalit natong slots. Sa ako nang gikaingon kaganiha, ang atong total nga dupes nga nahalin 3,531 slots na, naapay 51,469 ka slots nga wap amahalin. Sa ato sang SBF MP para ni sa atong karong 9th foundation anniversary karong September 5, nga atong total nga halin 1,252 slots, 748 na lang ka slots ang nahibilin. Atong pakpakan ang mga namalit niini. Salamat kayo. So ugma pohon magsugod ang atong triduum alas 6 sa buntag ato nang i-appeal sa muna nay atong triduumas niya ang second, ang main gyud alas 6 sa hapon. Ika Sabado, alas 6 sa buntag o alas 6 gihapon sa gabi. Ika Domingo, alas 7 sa buntag o alas 7 sa gabi. Inig ka Lunes, maunang atong selebrasyon, alas 3 doon natay motorcade, nga alas 5 sa hapon, mao ang atong high mass, concelebrated mass. Kuyog nato ang rector sa San Carlos Seminary College, si Monsignor Joseph Tan, ang atong media liaison officer sa Archdiocese sa Sugbo. So atong iyampo nga magwalampuson kining tanan natong mga buluhaton isip pagsaulog sa atong 9th foundation anniversary isip parokya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan. Ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.